Ang atong pagdibusyon sa mahal nga Berhen, magtukmod unta kanato, nga maduol kang Hesus. Maayong adlaw mga igsuon. Kini si Sister Maria Rosario, usa ka madre sa Daughters of Saint Camillus. Uban kita sa pagpamalandong sa pulong sa Dios. Karon gihandom sa tibuok simbahan ang mahal nga Berhen sa Lourdes. Kinsa ato pong giila nga kaayuhan sa mga masakiton. Sanglit usab gisaulog pod nato ang World Day of Prayer for the Sick. Diin kita giauhag sa pag-ampo alang sa atong mga igsuon nga masakiton. Sa atong ebanghelyo, gisaysay kanato sa ebanghelista ang dakong papel ni Maria, isip usa ka intercessor. Dito sa kasal sa Kana, si Maria mihangyo kang Hesus nga iyang tabangan ang bag-ong kasal nga nahutdan og bino. Kay kaniadto, usa kini kadakong kaulawan nga mahutdan og bino sa kumbira sa kasal. Isip mga sumusunod ni Kristo, dili unta kita mahadlok nga musangpit usab sa iyang inahan. Ang atong pagdibusyon sa mahal nga Berhen, magtukmod unta kanato, nga maduol kang Hesus. Gani ang giingon ni Maria ngadto sa mga sulugoon, buhata bisan unsa nga iyang isugo kaninyo. Sa atong paghandom karon sa mahal nga Berhen sa Lourdes, dili unta kita mahadlok pagduol kaniya. Kinsa nagpaila kanato isip kaayuhan sa mga masakiton. Kay sayod kita nga ang atong pagdibusyon kaniya will bring us closer to Jesus, the divine healer.